in heaven, please guide us, especially Mommy B, yung beautiful daughter. Blow na, blow na. Blow na. Birthday! Hello guys, maadjong buntag, maadjong adlaw, maadjong hapon, maadjong gabi na tong tanan guys. So galuto na pud kog usob guys. So balik-balik na ta guys kay mao lagi na ganahan lagi sa dani akong dinuguan. Unja guys kanang pon makapalit ra ko og mga gamit bitaw, maghimo pud ko og puto para pwede ko ipares sa dinuguan. So ang putahe guys, balik-balik raman ni kay mao raman ilang gusto. Unja balik raman tag luto na nga tihang sudan kay mga ilang ganahan. Diyan guys kay balik-balik lagi nga tihang video si lutog dinuguan. So madyan ni itong kuan kanang ilang paborit. So order na pud ni si guys, daghang kadto ni order na ni. Diyan luto glit ang dinuguan guys, ato sa pabukawan ug taman human nibutang nato ng sili. Kay rong lami diyan gibutangan pud na sa nagtanglan guys, pero hanan sang gitangtang. Kay kuan naman siya naluto naman. So mao na guys ang teknik magluto. Kay paborito mo dilis mga bata guys, mo nang di ko kawala na ning bagyo beans. Diyan guys kay ga kuan lagi ang panahon. Ga uwan-uwan lagi. So mahurot ra gihapon ni siya guys kay kani gamay na lagi niyang dinuguan guys. So Nani, dagan nati. Hindi na. Mabayan ba? Nay, balik ra ko niyang hapon. Mo balik mo strikse? Oh. Sige pagamping mo. Ka-trip. Duha ka trip kay di makaya o Isa, usara. 300 kahalog lang. Isa nga, yung kalbuhan. Irisan niya kay nag 600 sa tanan. wala ni mo ida kong truck kay lisod mo pud ibubo to dito gamay truck no. Kay lisod kay og dakong truck isabay no. So isabay na lang ang graba o Balas. balas. Hindi, ang halublak, murag mo na inig ka. Second trip, murag inana, agad ilang pagi, ana. Sige, sige. My God na. Matay ka doon sa taga Julis na kahuwam kong payong. Kay, nipalit na lang dyan kong payong guys. So, kaya malagi na ni palit ra mag-uwan. Na, baha na oh. Ay! Ay! Salamat kay Ga. Ay! Ga, salamat. Dari na ako isabit kay basa man. Ang kuyag payong oh, butan kayo. Salamat Ga. Yung baha na magkalit. Oh, tugo kay baha oh. Bago kay gipahuwam ko payong. Mambik sa kaliguan. Yung palit na lamang kong payong. Padung ko na to sa hardware. Salamat kay Kadyo Mambi. Timing po wala mo. Trabaho sila, grabe malaguan. Di pud sila maka trabaho basta uwan. Uy, ginukong kusuga. Diya guys, kay birthday lagi ron sa daddy ni Mami B. So, nagsindi na lang si Nicole o si Papa Eddie dahil sa dakong krus. Happy birthday in heaven, Papa Milo. Oh guys, gikan di ko sa Santander. Diya, dali ko kay ga-order na gimig mga kinahanglan sa Panday. Diya. Birthday day ron sa daddy ni Mami B, si Papa Melo. Diya. Ipakuan mi gamay salo-salo. Kapag may palit og cake. Nya. Asa to day manok di ay nga lechon. Napalutuon ko nun sa spaghetti. Palit to siya pagkaon sa Mingming. Kay birthday man ni iyahang lolo.
lolo ni Mingming, si Lolo Milo. Dumani siya mambiyo na kapalit na siya. Uy, double cheese lagi ni. Sale man ni, 50 duha. Happy birthday ni Papa Milo in heaven. So magkuan meron maglutos ni Kulog spaghetti. Nagaluto na siya ng spaghetti. 1/4 na siguro na or half. Bawa kuha mo guro to. Bisag wala na mo ma-meet si Papa Milo. Papa Milo. Luto siya og spaghetti. Nalipay na po dag mga tanom kay ning uwan. Pero ginaw mag-uwan di makatrabaho ang mga trabahante. Mga panday kay 1 man. Katugnaw. Guys, sa design ko aning mangga og pakwan. Mo pa'y pagdunggo guys alas. So na. Siya jud luoy kayo to ah. Grabe galutang-lutang ag. Mas kinainday lang na. Uy, apa ju iro oh. Uya, oy, ginoo ko. Kuyawan sila na kay nakuan. Guys, Bitaw, katugnaw. bitaw mahadlong ko mo labang kay basin mo isag kalit mo niya mahulog ipit ug kanto. Ni kuan bitaw nang hangno tanawan ko ba. Ay na, hugo jud na. Kita sa iyang classmate. Uy, kita na tao kasi sa klase. Hi Kim. Bye. Uy, lagi kita ko sa lawyang. Ang gabi na guys, mo pud pag-abot ni Priscilla mo jung iwat before may mani kuan. Kay celebrate day karon sa birthday nga iyang lolo na sa heaven. Na naka-ID pa gali na siya. Nya na may kunting salo-salo or daghan na gali niya mo salo-salo di ay. So nag celebrate day karon ng lolo ni Cristel nga nasa heaven, si Lolo Milo, Papa Milo ni Mama B. Sige na mag-pray. Kasabay niya. Gawa ng atop ng lungkap ng atop. Naka-ID pa na siya kay ditso-ditso nami. So, Magic ta guys. ang sindihan na pa kay Maji na human iblo. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Lord Jesus Christ, thank you day karong adlaw nga nag-celebrate mi sa birthday ni Lolo o aka Papa Milo sa papa ni Mami B. O salamat kaniya kay tungod niya na abot pud na mo si Mami B na usapod nga grasya nga na amo ang dawat nga amo nakaila si Mami B pod. Salamat ni Ginoo sa mga grasya nga mga pagkaon nga among nadawat karong adlaw o pang Lolo Milo pod nga unta gabayan ni niya sa atong mga lakaw sabi na si Mami B dito sa gawas o siya po mga luon sa Cebu sa bisag sa mga parte sa kalibutan hinaot nga gabayan ta niya o kanang ipalayo pud ta niya sa mga kadaotan diri sa kalibutan o maura to og happy birthday Lolo Milo o Mag-celebrate ta guys, happy birthday. Blessed the Holy Spirit, Amen. Salamat tayo sa pod nga kit ra siya sa kuan. Pero kulbaan jud ko sa birds uy kay nga tumpag ag mga Gusto kay hangin. Hadlok ka nito. salamat sa Ginoo kay sipra jud kay mambi. Sige jud kog ampo. Habang sa kaibig motor padung dito kay niya sige jud kog ampo. Nilubot. Salamat kay kadyo mambi sa tanang pod ni mo Percent na ihat. lang ko bago ngayon. Tingnan mo na tawag na gusto. Gamuhang ko ano, daghang may kaghanda si mami si lolo ni Cristel nga gwapo.
Gwapo siya, mambi niya, kuan. Mo siya foreigner. Tapos tawo. Naan ko yung salida nga nakitaan. Nga murag siya. Sagot to ka salida, uy. Akong gikaon may kay kuan ra. Spaghetti. Mukha rice. Asa man nag red horse kay mailig ra red horse. Equivalent ra man gyapon. Asa ag beer hoy kay manginom na si Papa Milo og red horse ay beer. Wala may ito beer na beer good. Wala na ron, peace out na. Diyan na gatuhang celebrate ron sa birthday Papa Milo. Cheers kay Papa Milo. Be. Pait. Kanang wala mo ana mo inom ba? Dai. Kwadyo ko mana do mag-inom og ngani. Guys, mo inom ra ko Muna katong magmani. Mayo ba katong bit. Nga, happy ba? Kini kay pangkuan man gid ni. Pait jud din nak. Ay, mo kuan ka nak madugo ka anak. Papa Milo sa in-event. Happy birthday. birthday, Bin. Nangatawa sila guys kay ningiwi siya kay first time ko nang inom og kuan ba nga murag pait nga unsa man ni. Tubig naman eh. Oh. Pero imo na imnon dai nga kanang wali ice, na mabugnaw siya, dili sa Parang paita. oh. Murag mo kan pag murag busbong bugid yung baho ana. Busbong talaga. Oh, maisog pa yung baho lagay. Mura di mo utong. Pait ang doon. May malasahan ni mo ang pait sa kinabuhi, no? Dahil. Pait jud Sa guys. tuguan call 45. Oo, katilawan na. Di mo inom. So nagpatubang din ko guys kay agahang mata na luy-luy na ni Hindi kay man uso tong kuan godron katong kuan. Mo kay dili while ay wine nang ibutang sa mong baso kay Red Horse nga ano, beer. Wala magpakita kay bawal na sa Ay kay patiran mo niyan. mamatid. Among ginom guys, mamatid. Kasi Ay, nagipatiran salamat. mo. Salamat kay Kalu Mambi. Salamat kay naka banding-banding pud mi daring upat.